Mga kapuso, ang pagtabang adunay nagkadiyang pamaagi o karon atong ila-ilahon kining usa ka batan-on nga adunay ngilngig nga advokasya. Gani sakto jud na Lano and Chon kay kani siya voluntaryo mohatag og mga libro o pagtulunan sa kabatan-unan sa mga kalungsuran dinhi sa Sugbo. Atong sayran karon mga kapuso, yang istoryang pang-spread kindness kini. Nagdako sa kalisod apan puno sa pangandoy si Retchie Bihasa, 25 anyos. Lumad siya nga tagalungsod sa Tuburan ug karon nagtrabaho isip ESL teacher sa usa ka kompanya. Tungod sa iyang kawadon, dili niya mapalit ang libro nga iyang ganahan ug ang mga rekisito sa eskwelahan nga libro mao nga naning kamot siya nga makahuman og eskwela. Nakita usab niya sa ubang mga bata ang susamang kawadon mao'y hinungdan nga mipasiugda siya og programa. Advokasya niya sukad niadtong 2014 ang manghatag og knowledge sa kabatan-unan. Tungod niini, namugna na niyang project books nga manghatag siya sa mga estudyante sa kindergarten, elementarya ug high school ug mga libro. Kani siya kay nagtabang siya og mga bata 4 years old hantod sa high school. Og kini ang project books kay maghatag siya og mga lain-laing activities. Nabati niya ang panginahanglan nga mutabang sa mga bata tungod kay nakita usab niya ang iyang kaugalingon kanila nga gustong makat-on. Gawa sa pagpanghatag og libro, nagtudlo usab siya sa mga bata og English, reading, listening ug writing. Matag himuon niyang klase sa mga bata, manghatag usab siya mga notebooks, lapis, ballpen ug uban pang panginahanglanon sa eskwelahan. Moabot na sa kapin 500 ka mga bata ang natabangan niya sa maong programa. Tungod din sa akong experience sa una nga, ganahan ko makita og libro nga nindot, makaangkon usa ka libro. Pero dili na makuha nako kay usa ko sa mga uyamot jud sa una gyud. Even kanang ginagmay nga libro pero di na ko makuha. Muna kinahanglan sa nako karon nga gusto nako ang usa ka bata adunay usa ka libro or storybooks man lang nga makapalipay nila even sa coloring book kay malingaw naman sila magbasa-basa og libro ya kolor-koloran nila. Matud niya, igo na kaayo ang mga pahiyom nga iya makita sa mga mata mataghatag niya sa mga libro. Alang kang Richie, dili angayang himuong babag ang kawadon aron magpadana lang sa kalisod. Inay, mas angayan kini himuong rason aron mas mutabang tungod na bati nimo ang ilang kawadon. Dili kinahanglan nga dato ka, dili kinahanglan nga ikaw ang pinaka maayong tao sa kalibutan. Ang importante, naa ka dinhi. Naa ka nakita diri sa imong dughan nga andam ka mutabang kanila. Ug ang mensahe nako sa mga bata, natural kayo na nga kapuyon mo, pero ayaw mo o give up sa mga butang nga kung gusto ay ganahan ninyo. Og always remember jud nga kanang spread the kindness kay ang paghatag og maayo sa ubang tao maabot ra gyud na nimo. Uban ni Demi Hernani, Luan Merontina, Balitang Besda.